Pre, asa pre? Na ako'y iistorya pre sa mga bag-o bitang na nagminyo pre. Sa karong panahon na pre, kini nakapanood sa atong video pre. Punta pre, makuhaan nila ni og pagtulunan. Di ba? Ulitaw ka, gawas nun ka. Pre, gawas nun ka, ulitaw ka pre no. Wala yung magbuot sa imo, agwasa ka mo to. Oh, akong mama ra. Oh, imong mama. Oh. Pero musugot yun imong mama nga. Suri ko ma, musugot kina siya. Oh, akong papa sugot po. Oh, karon minyo na ta. Di nila pwede natong buhaton. Di na. Kaya nakatali na ang isa't isa sa tuwa. Tali. Nakatali na pre. Tama. Halimbawa pre, imong asawa nakatali sa imuha. Ikaw ba na nakatali ka sa imong asawa? Kay halimbawa, mananghid ka nga musuroy ko, love. Mingon imong asawa, adili pwede. Adili kita Tuman. tuman kay nga naman. Mao man ang hinungdan sa panaglalis. Lalis. Tama. Dili Tama magkasinabot ang pamilya. Oh. Mingon po ang asawa, musuroy ko love. Hmm. Ikaw ba na di po ka musugot? Kaya nga naman, nakatali ta sa isa't isa. Di siya mo tuman. Di siya magtuman. Wapo na. Muna karon, ang akong ikakuan karon sa mga managtiayon nga magsigig. Asaad to dito, asaad to diri. Paiwan. Na ay mga pamilya nga gipasagdahan. Tambag na ako sila ha. Nakita pag maminyo na ta, natay pamilya, fokus ta sa atong anak o atong Hugtanay na. asawa. Hugtanay na. Oh, hinugtanay na sa bakos. Tanay na jud. Hinugtanay na sa bakos. Nga dili na ka pwedeng gawas nun nga maadto ka dito, maadto ka diri. Isipon mo na kay pamilya. Oh, na kay pamilya. Pamilya. Pero sultian to mong duha. Hmm. Wa jud ko nakatali sa akong asawa. Wa ko nakatali. Kaya nagsinabot mo. Nakasinabot ning duha. Oh. Nga ato sang tanggalon ning tali kay musuroy sa ako. Musugot man siya. Pero musuroy lagi ko na po siya sa akong likod uban-uban. Oh, kana. Munay gwapo. Na. Munay nindot jud Oh. sa Muna magkasinabot. ang atong pamilya ato gyung mahalon. Oh. Ati manon. Pati manon ginato. Muna makuha ano pagtulunan sa uban ang kanino. Tagal pagkaon. Oh, Palit Na- mga unsa diya aron makakaon ng pamilya. ati manon na to atong mga anak ug pamilya, atong asawa. Kay di man ta pwede, di ta kalaag dito, di ta kalaag diri. Di nakapanahon sa ulitaw. Dili na. Tigulang lang ko ta. Panahon nakaminyo na. O minyo na. Nutok man ka pre. Gani pre, nukto ko pre, kay murag naigo ko sa mga istorya pre ba. Ikaw, ano sa mga ano ikaw ka pre? Kay gabi ba, Oh, nananghid ko sa akong asawa, wa sa mga matunda. wadto ko diskonta ba. Nya, Di ko mo sugot. Adi akong gibuhat. Ipatulog na ko siya. patulog Mo nimo. pagtulog niya, batsi ko. Lakaw ko. Adi na mao. Ni batsi gid ka pre. Batsi ko pre. Imong asawa natulog na. Lakaw di ko. Na, so naikanta na pre. Kantahan natin ka po. Kahapon lang tayo'y magkasama, Hilak mo gina. parang bulan Hilak mo gina. na ika'y nawala. Hilak man. So, Ay, hilak pre. hilak na isa. Sinungaling ka pala. Oh, mahal ko. Sinungaling ka pala. Ako'y niloko mo. Naniwala na ako sa mga sinabi mo. Pag-ibig ko pala'y di totoo.